ESRP Tilangkob nga hisgutanan. Sudalan ngadto sa kadungganan tao sa Dios nga bugos nga sinangkapan sa pagkaginamhan diha sa grasya nga naa ni Kristo Jesus aron hingpit nga matuman ang atong pagpangalagad sa bugtong talagsaong pagpangalagad sa pamatigayon sa Dios. Simana City. Uluhan, naa ang Ginoo sa atong espiritu aron mahimong nagahom nga grasya nato nga naghimo nato nga makapangalagad sa himsog nga pagtulun-an sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, mamulong sa himsog nga mga pulong sa grasya sa kinabuhi aron organikong matukod ang iglesia nga lawas ni Kristo. Medyo taas ang uluhan ining mao nga mensahe. Apan sa pagtuon nato sa uluhan ining mao nga mensahe, makita nato nga dunay upat ka uluhanong mga punto. Unang punto mao ang Ginoo sa atong espiritu. Ang duha ka espiritu kini nga nasagol ingog usa ka espiritu. Unya ang ikaduhang punto mao ang nagahom nga grasya. Ang ikatulong punto mao ang himsog nga pagtulun-an o himsog nga mga pulong. Ang ikaapat nga punto mao ang organikong pagtukod sa iglesia nga lawas ni Kristo. Gibase kining mensahiya sa daghang mga bersikulo sa Bagong Tugon. Pan ang uluhanong basihanan mao gihapon ang 2 Timoteo. Labot sa punto nga ang Ginoo nga usa or naa sa atong espiritu, base kini sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 22 nga nag-ingon, mag-uban ang Ginoo sa imong espiritu, mag-uban nimo ang grasya. Labot sa punto sa nagahom nga grasya, base kini sa 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 nga niingon, busa ikaw anak ko, magpagahom ka diha sa grasya nga naa ni Kristo Jesus. Labot sa punto sa pag-alagad sa himsog nga mga pagtulun-an, walay katapusang pamatigayon sa Dios o pagpamulong sa himsog nga mga pulong, gibase kini sa 2 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 13 nga nag-ingon, kupti ang sumbanan sa himsog nga mga pulong nga nadungog nimo kanako diha sa pagtuo o paghigugma nga naa ni Kristo Jesus. Ang 2 Timoteo 4:3 kay moabot ang panahon nga dili na sila modawat sa himsog nga pagtulun-an. Apan sunod sa kaugalingon nila mga kailibgon, magtigom sila sa ilang kaugalingon ug mga magtutudlo, kay doon na may mga dalunggan nga atol. Idasig ni Pablo si Tito sa Tito 2 bersikulo 1 nga ingon, apan ikaw, isulti ang mga butang nga sibo sa himsog nga pagtulun-an. Ang katapusang punto sa organiko nga pagtukod sa iglesia nga lawas ni Kristo, ang referensya dinhi mao ang Hugna kapitulo 22 bersikulo 21. Ang mag-uban kaninyo tanan mga igsoon ang grasya ni Ginoo Hesus. Kini ang katapusang bersikulo sa Biblia. Kini ang kahimpitan sa grasya sa Dios nga ang bagong Jerusalem, ang kahimpitan o totalidad sa tanan nga mga balaan. Kini ang kahimpitan sa organiko nga pagtukod sa iglesia nga lawas ni Kristo. Kinahanglan duman nato nga ang background sa basahon sa 2 Timoteo sa gisulat kini mao nga ang iglesia naa sa pagkaunlod. Ang iglesia naa sa panahon sa pagkaunlod. Niingon si Pablo sa 1 Timoteo 1:15, kasaligan ang pulong ug angay sa bugkos nga pagdawat nga nianhi si Kristo Hesus sa kalibutan aron magluwas sa mga makasala. Ug niana ako'y labing masal-anon sa tanan. 2 Timoteo 1:15, nibiya nako ang tanan nga naa sa Asya, uban niini si Pigilo ug si Hermogenes. Bisag wala mahigawad si Pablo, gidasig niya si Timoteo nga iyang anak sa pagtuo nga magpadayon sa pagpangalagad sa taliwala sa pagkapakyas o pagkadaot sa mga kaiglesiyahan. Sa ingon niya nga pagkaunlod, unsa may gikinahanglan, unsa may mahinungdanon,
Gipahinumduman niya si Timoteo nga ang Ginoo uban sa atong espiritu nga mahimong atong nagahom nga grasya. Mao na nga sa dihang gisulat ni Pablo kini ngadto ni Timoteo, iyang gitagaa gibugaton kining punto ang nota sa 2 Timoteo 4:22 nag-ingon, kining basahona nga nagtudlo unsaon pagbatok sa pagkadaot sa iglesia, kusganong naghisgot sa atong espiritu. Sa sinugdan gihatagag gibugaton niini nga gihatag na kanato ang kusganon, may gugmaon ug himsog nga espiritu nga magamit nato sa pagpadilaag sa gasa sa Dios ug sa pag-anto sa kadaot uban sa ebanghelyo, sumala sa gahom sa Dios ug sa nagpaambit og kinabuhi nga grasya sa Ginoo. Sa katapusan, nagpanalangin kini kanato sa paghatag og gibugaton sa pag-uban sa Ginoo sa atong espiritu aron mapahimuslan nato siya ingon nga grasya ug makabarog ta batok sa nagkagrabing pagkadaot sa iglesia ug makatuman sa pamatigayon sa Dios pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo sa sulod ug sa pulo nga nagsangka sa makalilisang nga adlaw sa nagkagabing pagkadaot sa iglesia. Ang gikinahanglan mao ang walay katapusang grasya sa Dios nga gihatag kanato sa eternidad o gamiton nato karong panahona. Kining grasyaha nga naa sa kinabuhing dili malaglag, walay lain kun dili si Kristo nga anak sa Dios nga pagkalawas mismo sa Diosnong kinabuhi nga nagpuyo og nagkinabuhi sa atong espiritu. Bansayon gyud nato ang atong espiritu aron makapahimulos sa kadato ning Kristo isip ingon nga grasya. Sa ingon ni ana makakinabuhi nato siya nga atong pagka-Diosnon aron matukod ang iglesia nga iyang pangimatuod nga magdala sa tanang Diosnong realidad, mga kamatuoran sumala sa pamatigayon sa Dios. Karon tanawon nato ang talamdan. Dunay 7 ka mga Roman numerals. Ang unang Roman numerals sama gyud sa uluhan ining maong mensahe. Nag-ingon kini nga naa ang Ginoo sa atong espiritu aron mapahimuslan nato siya nga nagahom nga grasya nato nga naghimo nato nga makapangalagad sa himsog nga pagtulun-an sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, mamulong sa himsog nga mga pulong sa grasya sa kinabuhi aron organikong matukod ang iglesia nga lawas ni Kristo. Kini ang introduction nining maong mensahe. Unya ang ikaduhang Roman numeral mao ang punto kalabot sa duha ka espiritu, mag-uban ang espiritu kanato. Unya ang ikatulo nga Roman numeral may kalabutan sa definisyon sa grasya. Unsa man ang grasya? Ang grasya mao ang nagsikular nga tuluos ang Dios nga nagbuhat, nag-agay, naghatod, nagdala, nagpaldatay ug nagpaambit sa tanang pagkamaon niya nganhi nato aron atong mapahimuslan. Nagagad ang tibok iglesyanon kinabuhi sa grasya nga sirkulasyon sa Diosnong Trinidad sa sulod nato. Unya ang ikaapat ug ang ikalima nga Roman numeral pareho nga may kalabutan sa himsog nga pagtulon-an ug himsog nga mga pulong. Ang ikaapat nga Roman numeral may kalabutan sa himsog nga mga pulong nga may kalabutan sa duha ka espiritu. Unya ikalima nga Roman numeral may kalabutan sa himsog nga pagtulon-an nga may relasyon sa grasya sa Dios. Sa Roman numeral 4 nag-ingon kini aron maampingan ta diha sa pili sa Ginoo, bantayan gyud nato ang maayong deposito sa himsog nga mga pulong sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa sulod nato. Ang Espiritu nga nagpuyo nagpasabot nga nagpuyo siya sa atong espiritu. Ang pag-amping sa amping o magbantay sa maayong deposito, sa maayong himsog nga mga pulong pinaagi man sa espiritu, ang espiritu sa atong espiritu. Unya ika-5 nga Roman numeral may kalabot sa relasyon sa himsog nga pagtulon-an
sa grasya sa Dios. Aron makapangalaga ta sa himsog nga pagtulunan sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, mamulong gyud ta sa himsog nga mga pulong nga iya sa atong Ginoong Hesukristo nga mga pulong sa kinabuhi, mga pulong sa grasya sa kinabuhi. Ang himsog nga pagtulun-an dili lang gitawag og himsog nga mga pulong, kundili mga pulong sad sa grasya sa kinabuhi na mulong ta sa himsog nga mga pagtulun-an pinaagi sa nagahom nga grasya sa Dios. Dayon, ang Roman numeral number 6 may kalabutan sa panghimatuod sa atong pagkinabuhi nga may kalabutan jud o sa grasya. Ningon ang Roman numeral 6 kay ang among pagpasigarbo mao kini ang pangimatuod sa among konsensya nga sa pagkayano ug pagkamatinud-anon sa Dios dili sa unodnong kaalam kundi sa grasya sa Dios. Nagawi mi diha sa kalibutan ug labi na gyud nganha ninyo. Nagpasabot kini nga kinahanglan magawi ta sa atong kaugalingon diha sa grasya sa Dios. Unya ang katapusang Roman numeral mao ang kahingpitan sa grasya. Kining grasyaha mohingpit ngadto sa bag-ong Jerusalem. Maguban gyud ang grasya ni Ginoong Hesus sa matag usa nato sa tanang aspeto sa adlaw-adlaw natong kinabuhi kay mga balaan man ta. Mahingpit kining grasyaha sa bag-ong Jerusalem nga kahingpitan sa gikahimut-an sa Dios nga makig-usa og makigsagol sa tao aron mahimayaon siyang mudako og walay katapusang mapadayan. Karon mubaadto ta sa detalye sa matag Roman numeral. Roman numeral number 1 sa gisisgutan nato ganiha ang mao ang introduction nining mensahia sama kini sa uluhan apan ang gihataga gibug-atan dinhi mao ang unang linya ang Ginoo sa atong espiritu. Aron mapahimuslan nato siya ingon nga nagahom nga grasya. Duha ka punto ang gisgutan dinhi. Una, ang Ginoo nga naa sa atong espiritu ug ang ikaduha ang nagahom nga grasya. Ubos sa Roman numeral number 1 dunay duha ka mga punto. Kining duha ka mga punto may kalabutan mudugtong siya sa Roman numeral number 1. Letter A, may kalabutan sa Ginoo nga naa sa atong espiritu ug ang B may kalabutan sa nagahom nga grasya. Kini nga duha ka mga letters nagsugod sa mga pulong 2 Timoteo. Unya ang letter A nag-ingon nagsugod ang 2 Timoteo sa hinatag sa Dios nga espiritu nato nga gipadilaab ug natapos sa pagkanaa sa Ginoo sa atong espiritu aron mahimong nagahom nga grasya nato isip dili matukod nga datong punuhunan sa atong Kristohanon kinabuhi ug iglesyahanon kinabuhi. Ang B nag-ingon sab nagsugod ang 2 Timoteo sa kahipulongang Kristo nga nagluwas nga grasya nato. Nagpadayon niya nga nagahom nga grasya nato ug natapos niya nga naa kanunay nga grasya nato. Ang Ginoo nga naa kanato ug ang grasya parehos makaplagan sa usa ka bersikulo. Naa kini sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 22. Ang katapusang bersikulo sa 2 Timoteo. Ningon kini, uban ang Ginoo sa imong espiritu, maguban nimo ang nag-ingon nagpakita kanato ang Ginoo nga naa sa atong espiritu mo ang nagahom nga grasya ang dili matukad og dato nga kapital sa atong Kristiyanon ug Iglesyahanon kinabuhi. Ug ang B nagpadayag kanato nga sa pagkatinuod ang grasya mao si Kristo mismo siyang kaugalingon. Nagsugod ang 2 Timoteo sa kahibulongang Kristo nga nagluwas nga grasya nato. Nagpadayon niya nga nagahom nga grasya nato ug nagtapos niya nga naa kanunay nga grasya kanato. Dili ta makabulag sa grasya ni Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto 17 pag-abot ni Ginoong Hesus nidangat sad ang grasya. Juan 1:16-17 nag-ingon kay nadawat ang tanan sa iyang kahupnganan ug sa nagsapasapaw nga grasya kay gihatag ang kasuguan pinaagi ni Moises niabot ang grasya ug realidad pinaagi ni Hesukristo. Ang manulunda nga si Gabriel nag-ingon ni Maria sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28
Nidul siya niya og ningon, pagkalipay ikaw nga gigrasyahan, naguban nimo ang Ginoo. Ang grasya dili mao material nga mga panalangin kay kining grasyaha naa man sa atong espiritu, dili kini butang nga gawas nato, butang hinuon kini nga naa sa sulod nato, naa sa atong nasagol nga espiritu. Pilipos kapitulo 4 bersikulo 23, 6:18 og Pilemon 25 nagtapos og ang mag-uban ang grasya ni Ginoong Hesus sa inyong espiritu. Si Brother Lee sa live study sa Juan, mensahe 3 nag-ingon, ang grasya walain kundi ang Dios nga naa sa anak nga atong pagpahimulos. Sa Galacia 2:20 makomparar sa 1 Corinto 15:10, si Kristo klaro kayo nga nagpakita nga grasya nga nagpasabot dili ako kundi si Kristo. Dili ako kundi ang grasya sa Dios. Ang grasya dili gasa sa material nga mga butang ni gasa ba ni siya sa espirituhanong mga butang. Ang gasa sa Dios mao ang ato si Kristo mismo nga atong pagpahimulos. Ingon si Pablo nga tanang butang gawas ni Kristo mga walay pulos. Gawas ni Kristo, gawas sa Dios. Bisan ang maayong mga butang sa mga mata sa apostoles, mga walay pulos nga sa Gregong pulong pagkaon sa or mga walay bili nga ilabay ngadto sa pagkaon sa ngayro. Kung bisan kinsa nga nagtinguha sa mga butang gawas ni Kristo, nagtinguha siya og basura. Ang tanang butang nga gawas ni Kristo ingon ana gyud. Apan ang Dios nga naa ni Kristo maong grasya kanato ug kining grasyahan ni dangat pinaagi sa pagkatawo sa Dios. Ang grasya mao lang nga mapahimusla nato diha ni Kristo nga hingpit nato nga pagpahimulos. Kung magpahimulos ta sa Dios ug mo partisipar diha niya, mobulig niya, mao kana ang grasya. Mayon ko pag-usab, ang grasya mao ang Dios nga naa sa anak alang sa atong pagpahimulos. Ang grasya dili kanang naa sa doktrina, kundi naa sa atong pagsinati. Sa dihang masinati nato si ang Dios nga atong kusog, kinabuhi, paghupay, gahom, pagkamatarong ug pagkabalaan kana mao'y grasya. Tan-awon nato ang Roman numeral 2. Ang gitagaa gibug-atan ining puntoha may kalabutan sa duha ka espiritu, ang sinagol nga espiritu. Ningon ang Roman numeral 2, ang katapusang Adam na imong espiritu nga taghatag og kinabuhi. Ang Ginoo mao ang espiritu. Maguban ang Ginoo sa imong espiritu ug siya nga nausa sa Ginoo usa ka espiritu. Kining tanang mga bersikulohan nagpakita kanato nga ang espiritu karon nausa sa atong espiritu. Ubos sa Roman numeral number 2, dunay duha ka mga subpoints. Ang unang subpoint nagpadayag kanato nga ang duha ka espiritu nasagol pag-usa ingog usa ka espiritu. Ug ang ikaduha nga subpoint nagpadayag kanato nga ang duha ka espiritu nagbuhat pag-usa ingog usa ka espiritu. Ang A nag-ingon, ang Ginoo nga espiritu nga naa sa atong espiritu, ang duha ka espiritu nga nasagol nga usa ka espiritu, mao'y yawi sa espirituhanong pakigambitay sa mga magtutuong gipanganak pag-usab nga may tulo ka bahin ug sa nahingpit nga tulo usa nga Dios. Ug ang pinag-ingon, ang Ginoo nga espiritu nga naa sa atong espiritu, ang duha ka espiritu nga usang nagbuuhat isip usa ka espiritu mao ang kahanas, ang sekreto sa tanang aspeto sa organikong kaluwasan sa Dios. Dunay tulo ka mga bersikulo sa bagong tugon nga makakaplagan nato ang duha ka espiritu sa usa ka bersikulo. Ang una mao ang Juan 3 nga nag-ingon, ang gipanganak sa unod man, ug ang gipanganak sa espiritu espiritu man. Kapital nga E mao ang gamay nga E. Ang ikaduha naa sa Juan kapitulo 4 bersikulo 24 nga nag-ingon, ang Dios espiritu, kapital S, kapital E, ug ang magsimba niya diha sa espiritu sa gamay nga E ug sa pagkamatinud-anon. Unya ang ikatulo naa sa Roma 8:16 nga nag-ingon, ang espiritu mismo
capital E, ni saksi uban sa atong espiritu nga letter E gamay nga mga anak ta sa Dios. Mga bata ta sa Dios. Karon moadto ta sa Roman numeral 3. Kini nga punto naa sa may kalabutan sa definisyon sa grasya. Ang grasya nga gidefine ingog nagsirkular nga tulosa nga Dios nga nagbuhat, nagagay, naghatod, nagdala, nagpalatay ug nagpaambit sa tanang pagkamao niya nga hinato aron atong mapaymuslan. Nagagad ang tibuok Iglesiyanon kinabuhi sa grasya nga sirkulasyon sa Dios ng Trinidad sa sulod nato. Ang grasya dili gawasnon nga mga material o nga panalangin. Ang grasya maong tulusang Dios nga nahikay aron mahimong atong pagpahimulos. Ubos sa Roman number 3, dunay duha ka mga subpoints. Ang unang subpoints namulong kalabot sa unang grasya sa bag-ong tugon. Hitabo sa grasya sa bag-ong tugon. Unya makita nato ni sa kasinatian ni Maria. Unya ikaduhang subpoint namulong kalabot sa grasya nga mao ang kahibulongang Kristo nga pagkalawas sa tulo usa nga Dios. Tanaw nato ang detalye sa letter A. Nag-ingon ang A, ang unang hitabo sa grasya sa bagong tugon mao ang pagpakatao sa Dios. Juan 1:14 nag-ingon, namulong kini sa pagkatao sa Dios. Ningon kini og ang pulong nahimong unod og ni tabernakulo sa atong taliwala og nakita nato ang iyang himaya nga sama sa bugtong anak gikan sa amahan, puno sa grasya og realidad ug ang 16 nag-ingon kay sa iyang ay nakadawatang tanan sa iyang kaupnganan ug sa nagsapaw-sapaw nga grasya kay gihatag ang kasuguan pinaagi ni Moises, niabot ang grasya ug realidad pinaagi ni Jesucristo. Ubos sa letter A, dunay duha ka mga punto. Ang unang punto kalabutan ni Maria nga sanglitanan sa unang hitabo sa pagbisita sa grasya sa Dios sa tao. Ang Juan nag-ingon grasyahan sa Dios si Maria og nakakaplag og grasya sa Dios kay giduaw man niya siya og nisulod siya niya og nagpabilin sa sulod niya aron mahimong pagkamao mismo sa pagkasamkon niya og kahibulongang persona nga ang Dios ug tao, usa ka Dios tao. Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 og nidabot siya ngadto niya nag-ingon nga pagkalipay ikaw nga gigrasyahan naa kanimo ang Ginoo ug ang bersikulo 30 nag-ingon ug ang manununda ningon niya ayaw ka hadlok Maria kay nakaplagan ka grasya sa Dios. Unya sa punto 2 nagsaysay sa sa grasya nga pagduaw sa Dios. Sa prinsipyo mao ang grasya mao ang pagbisita sa Dios aron magpabilin kanato. Ianak sa sulod nato, mausa nato, mahimo man nganing kita. Ang ikaduha nga punto sa point nga kining grasyaha mao ang kahibulongang Kristo nga pagkalawas sa tulo usang Dios aron mahimong atong pagpahimulos pagpadayag sa tulo ka espiritu. Una sa iyang pagkamao, sa gihatag niya ug sa gibuhat niya alang nato aron atong mapahimuslan. Mahimo siyang tanan nato ingon nga grasya kay nahikay og nahingpit naman siya aron mahimong espiritong taghatag og kinabuhi nga nagpuyo sa atong espiritu. Nagisgota ganiha nga dunay tulo ka mga bersikulo sa bagong tugon nga nagsulti kanato nga ang grasya sa Dios gasan ni Ginoong Hesukristo naa sa atong espiritu. Galacia 6:18 nag-ingon, ang grasya ni Ginoong Hesus manaa sa inyong espiritu mga igsoon. Amen. Filipos 4:23 nag-ingon, ang grasya ni Ginoong Hesukristo maguban kaninyo sa inyong espiritu ug ang Pilemon 25 nag-ingon sad, ang grasya ni Ginoong Hesus maanaa sa inyong espiritu. Dayon ubos sa letter B dunay tulo ka mga punto. Kining tulo ka mga punto midugtong sa tulo ka mga espiritu sa grasya sa Dios. Ang unang punto sa kung unsa siya, ikaduhang punto sa kung unsa iyang gihatag ug ang ikatulong punto sa kung unsang iyang gibuhat sa atong taliwala. Tanaw nato ang detalye sa matag punto. Ang uno nag-ingon, ang grasya maong kahibulongang Kristo sa iyang pagkamao.
Sa 1 Corinto 15 bersikulo 10 nag-ingon si Pablo, apan pinaagi sa grasya sa Dios ako karon ang ako mao ug ang iyang grasya na nga ninako wala mahimong walay pulos ug wala makawang ang iyang grasya nga ninako kun dili labi noon kaayo kong nangabudlay kay kanilang tanan. Hinuon dili ako kun dili ang grasya sa Dios nga uban ka nako. Kini nga bersikulo tin-aw kayo nga pagpasabot nga ang grasya mao ang si Kristo mismo. Unya ang dos nag-ingon, ang grasya mao ang kahibulongang Kristo nga gihatag kanato, gipaambit kanato nga hilabihan ka madagayaon sa pagtuo ug gugma diha ni Kristo. Ang ebanghelyo ni Juan nga nag-ingon nga sa dinagat si Ginoong Hesus ni daabot sab ang grasya. Unsay nadawat nato mao ang iyang kahupnganan, grasya nagsapaw-sapaw nga grasya. Ang tuyo sa iyang pag-anhi dili lang maghatag kanato og material nga mga panalangin. Nianhi siya aron maghatag nato grasya. 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 14 nag-ingon og ang grasya ni sa atong Ginoong Hesukristo Timoteo 1:14 nag-ingon, og hilabhan gyud ni dagaya ang grasya sa atong Ginoo uban sa pagtuo ug sa gugma nga naa ni Kristo Hesus. Efeso 1:6-8 nag-ingon, so 1:6-8 ngon si Pablo aron daygon ang himaya sa iyang grasya nga gigrasya niya kanato diha sa pinalangga diha niya nga may katubsanan ta pinaagi sa iyang dugo ang pagpasaylo sa mga paglapas sumala sa kadato sa iyang grasya nga gipadagaya niya kanato diha sa tanang kaalam o kapahinabo sa Dios kining grasya nga mudagaya nga ninato. 2 Timoteo 1 bersikulo 9 nag-ingon ning ingon nga nagluwas nato ug nagtawag nato pinaagi sa balang pagtawag dili sumala sa atong buhat kundi sumala sa kaugalingon niyang tuyo ug grasya nga gihatag kanato diha ni Kristo Jesus sa wala pa ang mga kapanahon sa katuigan. Sa pasahon nga Crucial Truths sa Balaang Kasulatan Volume 4 Kapitulo 40 itong brother nag-ingon ang tuyo sa Dios mao ang hatagan ta niya grasya sa wala pa ang kapanahunan. Iyang tuyo dili aksidente ni temporaryo ba kini sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan gidetermine or gibut-an na daan sa Dios nga tagaan ta og grasya. Ang grasya wala lang kay gidugang sama sa balaod, ang balaod gidugang ra kini. Ang grasya kanunay gyung naa ng daan. Nakiglabot ang Dios kanato pinaagi sa grasya kay kalabot kini sa iyahang orihinal nga tuyo sa eternidad. Ang grasya dili sama sa balaod nga gigamit sa Dios sa tunga-tunga na. Ang grasya gihatag kanato sa wala pa ang panahon sa kapanahonan sa ato pa sa eternidad. Nadawat nato ang grasya sa Dios sa wala pa ang panahon sa kapanahonan magsugod. Bisan ang grasya nga gihatag kanato sa eternidad, labang eternidad, nipadayag kini sa nianhi si Ginoong Hesus og nagtuman sa katubsanan nga naghimo nato nga makasayod, makabaton, makapahimulos sa grasya. Ang grasya ni dangat sa dihang si Ginoong Hesus nianhi sa pagpakatao ug pagtuman sa katubsanan ug karon ang tawo makabaton na ug makapahimulos sa grasya sa realidad. Ang balaod gihatag pinaagi ni Moises apan ang grasya ni dangat pinaagi ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mo ang Dios nga nagpakatao. Busa ang grasya ni anhi pinaagi sa Dios sa pagpakatao. Kay ang balaod dili man mo ang nasa kasing-kasing sa Dios nga ninato, dili ini sentro nga mahinungdanon ngadto niya. Bisan pa niana gihatag niya kini sa tao pinaagi sa mga manulunda ug sa tao nga si Moises apan may kalabutan jud ang grasya sa kanang gitinguha sa kasing-kasing sa Dios. O giisip niya kini nga mahinungdanon kaayo. Bisan pa niana siya mismo nianhi aron mohatag niini kanato. Naghago gyud ang Dios aron magdala og grasya kanato. Na tao ingon nga nagpakata na himugso ingon nga tao aron
mamatay ingon nga tawo na banhaw gikan sa mga minatay ug nahimong espiritu aron musod sa tawo aron ang grasya maamguhan, mabatunan ug mapahimuslan sa tawo. Kini ang iyang tuyo sa anhi sa persona ni Hesukristo. Ang grasya niabot sa dihang si Ginoong Hesus niabot sa katawhan. Ang duha ka mga punto sa ubos labing nagsaysay kalabot sa kahulugan sa gihatag nga grasya sa tao. Ang A nag-ingon kung dunay nakulang nato, kining kakulangon mao higayon nato nga masangkapan tagdugang mga Kristo nga grasya nga mutagbo sa takdo sa panahon nga panginahanglan nato aron motubo ta diha niya. Ug ang B nag-ingon kung wala tay mahimo, kung dili ta makalihok, o kung wala tay kusog, kana ang panahon nga mosalig o mopahimulos ta sa sangkap sa Dios nga grasya. Dayon ang punto number 3 sa ingon, ang grasya mao ang kahibulongang Kristo nga nagbuhat sa tanan sa sulod nato alang nato. Dunay tulo ka punto sa 3 nga nagsaysay niini kanato. Ang A nag-ingon, ang grasya mao si Kristo nga tigpangako sa atong luwan. 2 Corintos 12:9 si Pablo nang himatuo ayang kasinatian busa ingon siya sa 2 Corinto 12:9 ug ningon siya nako igo nimo ang akong grasya kay mahingpit ang akong gahom diha sa kaluyahon. Tungod niana labi gyud nakong gikalipay nga magpasigarbo hinuon sa akong mga kaluyahon aron mo tabernakulo nako ang gahom ni Kristo. Unya ang gamay nga punto B nag-ingon ang mga naghulat sa walay katapusang Dios nga nipahunong sa ilang kaugalingon ug sa ilang pagkinabuhi pagbuhat og kalihukan ug gidawat ang Dios sa ni Kristo ingon nga ilang kinabuhi personal ug puli makasinati sa gahom sa pagkabanhaw ni Kristo isip grasyang mosuporta, mosustento, mulig-on, motabon ug manalipod nila. Base kini sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 31 nga niingon kini apan nabag-o sa ilang kaugalingon ang apan magbag-o sa ilang kusog ang mga naghulat ni Jehova, maglupad sila nga dunay mga pako sama sa mga agila, manglakaw sila og dili mga luya. Unya ang gamay nga si nag-ingon, magpagahom gyud ta diha sa grasya nga naa ni Kristo Hesus. Aron mahimong maayong mga pinilian sa nagadayangang grasya sa Dios, isip mga magtutudlo, mga sundalo, mga atleta, mga mag-uuma, mga mamumuo, ug mga sudlanan ngadto sa pagkahalangdong. Unsaon man nato nga mahimong iunini nga mga aspeto, ang paagi mao ang magkamhan diha sa grasya nga naa ni Kristo Hesus. Karon moadto ta sa Roman numeral 4 ug 5. Kining duha ka Roman numerals sama nga may kalabutan sa himsog nga pulong ug himsog nga pagtulon-an. Ang Roman numeral 4 gipakit-an ta nga kinahanglan bantayan nato ang maayong deposito sa himsog nga mga pulong ug ang Roman numeral number 5 nagpakita nga kinahanglan mag-alagad ta sa himsog nga mga pulong sa walay katapusang kamatigayon sa Dios sa pagbantay sa maayong deposito sa himsog nga mga pulong sa Ginoo. May kalabutan kini sa duha ka espiritu sa pag-alagad sa himsog nga mga pagtulon-an, may kalabutan kini sa grasya sa Dios. Karon atong tan-awon usa ang Roman numeral 4. Kining punto nag-ingon kini aron maampingan ta diha sa pahili sa Ginoo, bantayan gyud nato ang maayong deposito sa himsog nga mga pulong sa Ginoo pinagi sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa sulod nato. Dunay tulo ka mga subpoints ubos niini. Ang unang subpoints letter A nagpadayag kanato kung unsa maning deposituha. Ang 2 Timoteo 1:13-14 nagpadayag nga ang deposito nagpasabot yod sa deposito sa kanini ang himsog nga mga pulong sa pamatigayon sa Dios. Sa kadato sa kinabuhi sa pulong sa Dios nga iyang gibutang nganhi kanato.
kinahanglan ideposito nato ang himsog nga mga pulong sa Ginoo sa atong pagkatao sama sa atong pagdeposito og salapi sa bangko. Sa ato pa, kining depositoha nagpasabot ni siya sa himsog nga mga pulong sa pamatigayon sa Dios. Gipadayag kini sa 2 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 13 ngadto sa 14 nga nag-ingon, kupti ang sumbanan sa himsog nga mga pulong nga nadungog nimo kanako diha sa pagtuo o paghigugma nga naa ni Kristo Hesus. Bantayi ang maayong deposito pinaagi sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa sulod nato. Sa 2 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 21, Timoteo 6:20. O Timoteo, bantayi ang deposito, lekayi ang kalibutanon o nga mga pagyamyam o mga pagsupak sa gipakaingong kahibalo. Kolosas 3:16 nag-ingon kanato nga papuy-on ang pulong ni Kristo kanato sa pagkamadagayaon gyud sa tanang kaalam. Dayon sa ikaduhang punto nagsaysay sa kahulugan sa paggunit sa sumbanan sa himsog nga mga pulong nga gihisgutan sa 2 Timoteo 1:13. Ang pagkupot og sumbanan sa himsog nga mga pulong nagpasabot og magkinabuhi pinaagi sa himsog nga mga pulong matilugan sa mga pulong sa hingpit nga ebanghelyo kalabot sa pamatigayon sa Dios sa bagong tugon og sa mga tamis nga mga pulong nga naay sulod nga kadato ni Kristo ug nagpalatay niini. 2 Timoteo 4:6 nag-ingon, Timoteo 4:6 nagingon, kung ipadayag nimo kining mga butanga tubangan sa mga igsoon, mahimo kang maayong ministro ni Kristo Hesus nga tinilugan sa mga pulong sa pagtuo ug sa maayong pagtulon-an nga gisunod gyud nimo pag-ayo. Dayon ang tulo nga punto sa letter C nagpadayag kanato sa paagi nga mabantayan ang mayong deposito kung mga tawo ta nga naglihok nagawi og naa sa espiritu ang atong kinabuhi tungod sa paggamit nato sa atong espiritu mabantayan ang tanang na deposito sa atong pagkatawo pinagay sa espiritu nga nagpuyo sa sulod nato. Karon moadto ta sa Roman numeral 5. Sa Roman numeral number 5 ang gitagag gibugaton mao ang pagpangalagad sa himsog nga pagtulon-an pinaagi sa pagpamulong sa himsog nga mga pulong nga iya sa atong Ginoong Hesukristo. Kining mga pulong nga gitawag sad og pulong sa kinabuhi o pulong sa grasya sa kinabuhi. Ingon nga pulong sa grasya sa kinabuhi gisgutan kini sa Juan 6:63 nga niingon si Ginoong Hesus ang espiritu mo naghatag sa kinabuhi walay pulos ang unod ang mga pulong nga pamulong ko kaninyo espiritu o kinabuhi. Unya sa Buhat 5:20 nagingon sad ang manulunda sa Ginoo sa mga apostoles nga mongadto og magbarog sa templo ug mamulong sa mga katawhan sa tanang pulong niining kinabuhi. Unya ingog pulong sa grasya gisgutan kini sa Lucas 4:22 nga nag-ingon og nagpamatuod ang tanan alang niya og naibulong sa mga pulong sa grasya nga nagula sa iyang baba og niingon sila, dili ba anak man kini ni Jose? Ubos sa Roman numeral 5 dunay 7 ka mga subpoints. Kining tanan nga subpoints kalabot ni siya sa grasya. Unang subpoints mao ang definisyon sa grasya sa kinabuhi. 1 Pedro 3:7 kanato nga kita mga masikaw malambit sa grasya sa kinabuhi. Sa man ang grasya sa kinabuhi, ang grasya sa kinabuhi mao ang Dios nga kinabuhi ug sangkap sa kinabuhi kanato diha sa iyang Trinidad. Ang mahal nga tinubdan sa kinabuhi, ang anak kapalatayan sa kinabuhi ug ang espiritu nga agay sa kinabuhi nga nag-agay sa sulod nato uban sa anak ug samahan ingon nga grasya kanato. Dayon sugod sa B ngadto sa letter F kini nga lima nga mga subpoints mga daghan klase sa mga bersikulo nga naghisgot kalabot sa grasya. Ang B may kalabutan sa Lucas 4:22
nga nagpamatod ang tanan alang niya og nahibulong sa mga pulong sa grasya nga nagula sa iyang baba. Ang C gikan sa Salmo 45:1-2 nagawas ang akong kasing-kasing sa maayong mga butang. Namulong ko sa akong gitagik mahitungod sa hari. Ang akong dila mo'y dagang sa andam nga magsusulat. Matahom ka pa kaysa mga anak sa tao. Gibubo ang grasya diha sa imong mga ngabil. Busa gipanalanginan ka sa Dios hangtod sa hangtod. Ang D gikan sa Episo 3:2 ang pagkapiniyalan sa grasya sa Dios gihatag kanako alang ninyo. Ang E gikan sa Episo 4:29 ingon ayaw pagula sa inyong baba ang pulong nga makadaot kundili kadto rang maayo nga makatukod sigon sa panginahanglan aron makahatag kini grasya sa mga nakadungog. Unya ang letter F gikan siya sa 1 Pedro 4:10 ang ingon ang tagsa-tagsa sigon sa dawat niya nga grasa mga lagaray niini diha ninyo ingon nga maayong mga piniyalan sa nagkadayang grasya sa Dios. Unya ang katapusang punto G conclusion ni siya sa section kalabot sa pulong sa grasya dingon kini kung unsa ang atong kinaiya kalabot sa grasya tipigan gyud nato ang mga pulong sa grasya sa Dios sa atong kasing-kasing kay gikan sa kadagaya sa maayong tinipigan sa atong kasing-kasing musulti ang atong baba sa maayong mga butang sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Si Watchman ni kausa ningon nato nga ang tanang mga anak sa Dios katong dunay sukaranong mga butang sa pulong sa Dios sa Biblia nagtuo sila o nitahod o nagpakabililhon gyud sa pulong sa Dios kini nga pagbati sa Biblia basi hanong kinaiya gyud nga kinahanglan mabatunan sa mga Kristohanon ug si Brother Lee sa live study sa 1 Peter mensahe 31 nag-ingon ang paglaom or kaugmaon sa payuli sa Ginoo nagagad sa atong pagbansay sa kamatuoran. Kung gipakabililhon nato ang pulong o kuhaon ang matag oportunidad aron maumol ng kaninghanin nato sa kapulihay mahimo gitang masangkapan masayod ta sa kamatuoran masayod ta sa kinabuhi ug masayod ta kung saon sa pagtubo diha sa Ginoo makabaton tag hingpit nga kahibalo ug igo nga kasinatian sa espirituhanong mga butang dayon ang Ginoo duna day paagi aron makabuhat nganhi nato aron makabaton siya sa iyahang gitinguha sa mga kapanahunan karon moadto ta sa Roman numeral 6. Kining punto namulong kini sa atong pagkinabuhi kung unsaon nato pagsinati ang grasya sa Dios. Ang Roman numeral 6 nag-ingon kayang among pagpasigarmo mao kini nga ang panghimatuod sa among konsensya nga sa pagkayano ug pagkamatunud-anon sa Dios dili sa unodnong kaalam kun dili sa grasya sa Dios nagawi mi diha sa kalibutan ug labi na gyud nganha ninyo. Sa mubo nga pagkaistorya nagsulti kanato kini nga magawi kita sa atong kaugalingon diha sa grasya sa Dios niining kalibutana uban ning Roman numeral dunay duha ka mga punto ang una nga subpoint nagsulti kanato nga kinahanglan magawi kita diha sa atong kaugalingon sa pagkayano sa Dios ay kaduha nga punto nagsulti kanato nga magpadayon gyud ta nga mudawat sa grasya sa Dios. Ang unang subpoints nagsaysay kanato sa gipasabot sa paggawi nato diha sa grasya sa pagkayano sa Dios kanang magawi ta diha sa kinini ang pagkayano atong kaugalingon ang atong pagsalig o sa ato ubang natural nga tawhanong kahimuan nga mangitag sulbad sa atong lisod nga kahimtang ang paggawi nato diha sa pagkamadul-anon sa Dios pagkaanaa man nato sa grasya sa Dios. Ang ikaduha nga subpoint sa sulti kanato ang grasya mao ang Dios nga napaymuslan nato ug magpadayon gyud natong dawaton kining grasyaha nga nagsapaw-sapaw nga grasya man ngani aron makasinati ta sa pagkabanhaw diha sa atong mga pag-antos. Kini ang kasinatian ni Pablo sa 2 Corinto kapitulo 12 gikan sa conclusion sa New Testament sa mga magtotoo volume 2 mensahe 143
Sa ang atong igsuon nigpaambit. Si Kristo nagpuyo sa mga magtotoo aron magpahimulo sa iyahang igo nga grasya og sa iyang gahom nga ni tabernakulo nganha nila. Kini ang kasinatian ni Pablo sa 2 Corinto kapitulo 12. Si Pablo nagantos sa tunok sa iyang unod. Unya nangamuyo siya sa Ginoo sa katulong higayon nga kuhaon kini kaniya apan ingon ang Ginoo kaniya, igo ang akong grasya kanimo kay ang akong gahom nahingpit pinaagi sa mga pag-antos. Sa ang pagdawat sa pulong sa Ginoo makaingon si Pablo nga nahimot ko sa mga kulayahon, sa mga insulto tungod yana labi gyud nakong gikalipay nga magpasigarbo ninuon sa akong kaluyahon aron mo tabernakulo nako ang gahom ni Kristo. Imbes nga kuhaon ang tunok, gisangkapan sa Ginoo si Pablo sa igo nga grasya aron makahimo niya sa pagdaog sa mga pag-antos. Dayon sa kasinatian ni Pablo kinahimo kining gahom o igo sa iyahang kaluyahon. Unya ang katapusang Roman numeral mao ang conclusion ni ining mensahea nga namulong kalabot sa kahimpitan sa grasya. Ang grasya mahingpit sa bag-ong Jerusalem. Kining puntoha naingon maguban gyud ang grasya ni Ginoong Hesus sa matag usa nato sa tanang aspeto sa adlaw-adlaw natong kinabuhi kay mga balaan man ta. Mahingpit kining grasyaha sa bag-ong Jerusalem nga kahingpitan sa gikahimutan sa Dios nga makig-usa ug makigsagol sa tao aron may mayaon siyang mudako og walay katapusang mapadayag. Ang referensya nga bersikulo gigamit dinhi mao ang Bugna 22 bersikulo 21 nga nag-ingon maguban ang grasya ni Ginoong Hesus sa tanang balaan. Amen. Dinhi makita nato nga ang grasya mao ang konklusyon sa tibuok Biblia. Akong tapuson ni sa pagpaambit sa portion sa pasahon nga ang Diyos tao, kapitulo 6. Bugna 22, bersikulo 21, ang katapusang bersikulo sa tibuok Biblia nag-ingon, maguban ang grasya ni Ginoong Hesus sa tanang balaan. Amen. Kasagaran sa mga Kristohanon murag ipakabaliwala kini nga bersikulo amulong sa komon nga paagi kalabot sa grasya ni Ginoong Hesus nga manaa nato. Apan unsa may basihanan sa pagsulti nato nga ang grasya ni Ginoong Hesus naa nato. Ang grasya sa Ginoo nga manaa nato base man sa tanang aspeto sa bag-ong Jerusalem. Sa laing pagkasulti, ang bagong Jerusalem mao ang base diin ang grasya sa Dios maanaa kanato. Amban sa bagong Jerusalem ingog basihanan, ang grasya ni Ginoong Hesus maanaa gyud sa tanang mga balaan sa tanang mga panahon. Sa gikan sa panahon ngadto sa panahon sa gingharian sa eternidad alang sa katupanan sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, ang grasya ni Ginoong Hesus mag-uban nato o lain kundi ang pagtuman lang sa walay katapusang pamatigayon sa Dios.